asa ka? Quinta, GTG. Asa lapit na? Sa Mango. Mango Sa iglesia ba? asir ganing nagkuan dai ko vlogger dai ko. Nya ganing isu-pliti ra kong content. Ano man hindi ako may Isu-pliti. Mo lang ang content akong vlog. Talingan da madra ako lang ibalik kaysa masakay kag motor nga. Pliti pa daw dito. Kung mo ang kuan ko ya? Page. Tagal lang tiga sticker niya, sir. Ha? Tagal tiga sticker niya. Sige. Let's go. Ganiha pa biya ako, kabulog ako ya, ganiha pa ako gabuk alas 5. Lah, ito nang rasa. Okay, alas 6. Wala dyan ni pick up, tulo na kap ako ang gigamit. Nagkaangkas. Move it o Maxim. Oh. Wala dyan ni pick up, yung kugrabiya, oy. Kay The Old Man. Oh, the old man. Basi di ay ba, ako na kung ipara-paragos. Si nga ni mo, sir? Si Kuan, Hanli, ako ang Facebook. Hanli? Hanli, H-A-N space L-I. Nagka-familiar ka na sa kita, sir, ka na ng Facebook o sa TikTok, ka na ng Piso Reblete? Wala ko kabantay, pero ako nakita kay katong uban nga na free ride. Free ride? Nasa IT Park dapit ako nakitaan. Maayo po. O kaswerte ra, depende sa makaswerte. Kaswerte. Tagal na kayo magpabuhok lagi. Ang uban, dali mataningan sa oras. Gahapon, nahong kauban sa office, iyang nasakyan taxi. Nya ang taxi, naapod siya video kay sa sulod. Nag-vlog po daw to siya. Wala ko kita na niya. Ha? Ay, oo, katong Korean. Katong pa-Korean gintahay. Dili, Pinoy ra siya. Pinoy siya, pero ngayong content magpa-asip siya ng Korean. Dili po, Pinoy ra gid siya jud. Wala siya nagpa-asip. Ama ba? Oo. Wala ko kita na niya. Naa diri sa Cebu. Amorg Manila mo guro ito siya, no? Manila man tong kuan, Manila man tong katong magpa-Korean. Korean niya mag-video kay uban. Naa diri sa Cebu, gitagahan kay ko niya contact number siya nga. Manakita ani. Indot malinga pa gani sakay. Free ride po siya. Ha? Free ride siya. Dili siya free ride, ang video kay lang. Video kay lang. Oo. Dagang makailan nimo sa piso na plite. Ito. Katong ang pasero na ko ganina, kaila. Mo sulod na taning na aning likon. Likot ani. G2G. Dito? Unahan pa. Napa. Sulod lang niya. Sa bitara sa layout. Salamat. Saan tiga sticker? Salamat. Isa sticker na ko. Bitaw? Sure bitaw. Sure lagi. Wow na content. Tanawa dia sa kuan. I-search na sa Facebook o sa TikTok. Wala punta ni. Wow ginawang content. Ganti ka og piso. Pisor gid. Kay nay kamera katanaw. Nadyo di ay rasa kita nagpagawas kog dos. Basin mo na brown niya. Naguli. Salamat. Sige, salamat. God bless.